Bisaya kang Kristo mayong buntag. Karong Domingguha atong gisaulog ang ikaapat nga Domingo sa ordinaryong tuig ug Domingo sa Biblia sa tibuok nasod. Maglipay kita sa makahupay nga mensahe sa kabulahanan nga gipadayag sa atong ebanghelyo ug mga pagbasa. Nagdaig kini sa mga bili o mithi nga alang sa mga kasagarang mga tao wala nila ikalipay. Ang pagkabulahan at tubangan sa Dios mao ang iyang mga saad nga musanag unta sa matag tawo ning kalibutan. Kini nga mga mithi ug bili ana nay sulat sa balaang kasulatan o Biblia. Busa giawhag kita sa kanunay nga pagbasa sa Biblia aron mabatunan ang mga kinaiya nga angay batunan sa matag Kristiyano. Ang mumisa karong buntaga mao si Father Neil Badillo, OFM, Order of Friar Minor Priest, Barangay Pampanga, Davao City. Ang choir karong buntaga mao ang New Crusaders Choral Holy Cross of Davao College. Manindog ang tanan og daygon ug simbahon nato ang Ginoo pinaagi sa pag-awit sa pasiunang awit. Ania kita nagkahiusa, itigong sa iyang guma, sa ulugon ang iyang pulong, dawaton ang malipayon. Si Kristo ang pulong, si Kristo nga mapinanggaon, si Kristo sa liturya, si Kristo dawaton ta. Himaya sa Amahan, sa Anak ug Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug hangtod sa kahangturan. Si Kristo ang pulong, si Kristo nga mapinanggaon, si Kristo sa liturya, si Kristo dawaton ta. Si Kristo dawaton ta. Magampo kita, Dios namong Amahan, nagpasalamat og nagadayig kami kanunay sa imong anak si Jesucristo, ang pulong sa Ginoo gikan pa sa sinugdan. Siya kanunay nagahatag sa kahigayunan, sa pagpaminaw, pagpaambit ug pagsangyaw sa pulong sa kinabuhi nga makapatandog kanamo sa pagpuyo usab diha kaniya. Salamat sa pagpili mo kanamo aron ang tinuuray nga katilingban matukod sumala sa imong pulong og sa Espiritu Santo hangtod sa kahangturan. Atong pagasuguran ng atong santos nga misa sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyong tanan. Welcome sa atong selebrasyon mga kaigsuunan, and we are on the 4th Sunday in the ordinary time. And today, we are celebrating the National Bible Sunday. Atong gipasidunggan ang pulong sa atong Ginoong Hesukristo, pulong sa atong Dios na nagpakatawo, mao ang atong Ginoong Hesukristo. Sa pagpadayon ning atong santos nga misa, karon maghinulsol kita sa atong mga sala. Mangayo kita sa Dios sa iyang kaluoy ug pasaylo
kay siya Dios nga buhi, Dios nga maluluyon. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako dako yamot sa una-una sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ko kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan na kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Sa Diyos sa kahitasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kahitasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kahitasan. Ukadait sa iyang mga tao, sa yuta, Ginoong Diyos ng itong halili, samahan makagagang sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadai kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos sa kahitasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kahitasan. Cordero sa Diyos.
Santo, diha sa himaya sa Diyos Ama. Amen. Himaya sa Diyos na kahitasan. Himaya sa Diyos na Magampo kita, o Ginoong Dios namo, itugot nga higugmaon kanamo sa tibo kasing-kasing, o nga higugmaon namo ang tanang mga tao sama sa imong paghigugma kanila. Kiniamong gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buyog hariyuban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Sofonias. Pangitaan ninyo ang Ginoo kamong tanang mapaubsanon ug magmasinugtanon sa iyang mga sugo. Buhata ang matarong ug pagmapaubsanon basin pag mahilikay kamo inigabot sa adlaw sa kasuko sa Ginoo. Ibilin ko didto ang usa ka tawhan nga mapaubsanon. Mudangop sila kanako sa pagpakitabang. Kadtong nahibilin sa Israel, dili na magbuhat og dautan ni mamakak pa. Pasibsibon bila ang ilang kahayupan ug mamahulay sila nga wala nay angay kahadlukan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan ang kabus diha sa Espiritu, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang kabus diha sa Espiritu, kay ila ang gingharian sa langit. Ang Ginoo kasaligan, hangtod sa kahangturan, nagamping sa katarong alang sa dinaog tao. Nangatag ang pagkaon sa gigutom, sa mga biyag ang Ginoo nagapaling kawas. Bulan ang kabus diha sa Espiritu, kay ila ang gingharian sa langit. Sa mga buta ang Ginoo
apan sa dalan sa dautan iyang gisalikuay. Ang ginamari hangtod sa kahangturan, ang imong Diyos o Sion lata sa tanang kaliwatan. Alleluia. Ang kabus, Diyos sa Espiritu, kay ilang iharihan sa langit. Ulan ang kabus, Diyos sa Espiritu, kay ila ang gingharian sa langit. Tinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Mga igsuon, huna-hunaa kung kinsa kamo kaniadto sa pagtawag sa Dios kaninyo. Pipilara kaninyo ang maalamon o gamhanan o tinamod sa katilingban sumala sa tawhanong pangisip. Gituyo pagpili sa Dios ang giisip sa mga tao nga walay kapuslanan aron pagpakaulaw sa mga maalamon, o gipili niya kadtong giisip nga huyang aron pagpakaulaw sa mga taong gamhanan. Gipili niya ang mga sinalikway ug tinamay, o gipakawalay bili sa mga tao aron pagpaila nga walay bili ang giisip nga hinungdanon sa mga tao aron wala gayoy makapagarbo sa atubangan sa Dios. Apan kamo gihiusa sa Dios kang Kristo Jesus, o gihimo niya si Kristo nga atong kaalam. Pinaagi kaniya nahimo kitang matarong atubangan sa Dios, ug kita nahimong balaang katawhan niya o gihatagan kitag kagawasan. Busa, sumala sa giingon sa kasulatan, ang buot magpagarbo, kinahanglan magpagarbo sa mga butang nga nahimo sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Maglipay ang pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagala kaninyo dito sa langit. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, mitungas siya sa bungtod ug milingkod didto. Unya mialirong kaniya ang iyang mga tinun-an ug gitudluan niya sila niining mosunod. Bulahan ang miila nga sila kabos sa mga butang espirituhanon, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo, kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon, kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbawon niya sila. Bulahan ang maluluyon, kay kaluyan sila sa Dios.
Bulahan ang putli og kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kung bugal-bugalan og daog-daogon sa mga tawog butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay og pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagaman kaninyo didto sa langit. Giungonosab nila niini ang pagpasipala sa mga propeta nga nahiuna kaninyo. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Usa nga susi mga kaigsuunan para maging makahuluganon ang atong kinabuhi, mao ang gitawag natong kalipay. Human beings want to be happy. Kristiyano ka man o unsa man ang imong relihiyon nga gituuhan, there is a common desire to all human beings nga kitang tanan gusto gayod maging malipayon sa atong kinabuhi. Karon mangutana ako mga kaigsuunan, unsa karon ang susi sa inyong kalipay? Unsa karon ang naghatag kaninyo sa inyong kalipay? Of course, maka-enumerate kitag daghan mga kaigsuunan. Perhaps naa ang pamilya, naa ang anak, naa ang manggad, we are in good health, nagtapos ang atong mga anak, naging successful ang atong mga anak, duol kita sa Dios. Daghan mga rasones mga kaigsuunan nga kita moingon to some extent malipayon gayod ako. Pero mga kaigsuunan, kining mga rason nga akong gi-enumerate kaninyo, they are actually secondary reasons sa ginatawag nato nga susi sa kalipay sa tao. Kay naata ginatawag nga source of all happiness. Ug mao kana ang atong Dios. Ang Dios dili lamang siya mao ang susi sa kalipay, kundi siya mismo ang kalipay nga gusto nato maangkon. That's why God created us in His own image and likeness. Kita mga imahin sa Dios, kay gusto ipabalo ka nato sa Dios nga gusto niya ihatag kanang kalipay kanato nga mao siya. We are built to be in union with God. God created us to be with Him. O gitawag kini sa mga theologians nga supernatural, transcendental. Gihimo kita sa Dios, gidisenyo kita sa Dios para lang gayod kaniya. Pero mga kaigsuunan, naatay mga gihimong substitutes sa atong Dios nga naging source pod sa ginatawag natong kalipay. Og si Saint Thomas Aquinas nagngalan og upat nga substitute sa Dios. Una, gitawag niya kini nga manggad. Manggad, gihimong Dios-Diyosan sa tao, naging source sa kalipay. Ang ikaduha, ang ginatawag na worldly pleasure, ang kalipay nga kalibutanon. Ang ikatulo, ingon si Thomas Aquinas, is power, ang gahom sa tao. Ang ikaupat, ang ginatawag niyang honor o garbo sa tao. Mga kaigsuunan, these substitutes to the ultimate and genuine and true God ay matawag nato nga addictive. Daghan mga tao nga na-addict gayud sa manggad. No, bisan daghan na sila kayamanan,
naalang gihapon ang desire nga mas labawan pa kung unsa ang kayamanan naa sa ilaha. Tungod kay ang manggad is also addictive. Naapod na adik sa ginatawag nato nga pleasure, worldly pleasure. Kaya naatay addiction sa droga, addiction sa sex, addiction sa pornography, addiction sa relationship, no? Magpuli-puli og relasyon nga murag sinina. Naapod ginatawag ta nga addiction sa ginatawag natong gahom nga dili na muhawa sa pwesto. Kay nalipay siya, nakahatag sa iya ang posisyon to the extent nga mangdaya na siya sa eleksyon aron lamang makuha kanang posisyon nga iyang gusto. Because power is also addictive. And of course, ang dungog, ang garbo sa tao. Kaya importante kaayo ang atong ngalan. Daghan ta mga titles, importante ang mga connections kanato kay nagapahatag kini kanato garbo. Og this is also addictive. That's why ang Beatitudes kanato mga kaigsuonan nagapahinumdom kanato nga gitudluan kita sa atong Ginoong Hesukristo nga kining tanan nga gipuli nato kaniya dili makahatag kanato og tinuod nga kalipay. Bulahan ang miila nga sila kabos sa mga butang nga espirituhanon kay ila ang gingharian sa langit. We are not romanticizing poverty and we are not demonizing wealth. Pero ang lisod mga kaigsuunan kung na-attach na kita sa kayamanan to the extent na ang tanan dili na nakadepende sa Dios. Kung unsa man naa kita mga kaigsuunan, gasa kana sa Dios. We are not worthy of that, pero gihatag niya kanato aron gamiton para sa pagtindog sa gingharian sa Dios. Dili kana ato, kundi para sa pagtindog sa komunidad sa Dios. Bulahan ang nagsubo, gipahinumdom kita sa Ginoo na it is okay to be sad sometimes because this is a counter culture, a counter witness of the world that is addicted to pleasure now. We want always to be happy. But you know, God is teaching us it is okay to be sad because life is not always about pleasure. It is always also about sacrifices for the sake of others. Bulahan ang mapaubsanon kay makadawat sila sa gisaad niya. Dili ang gahom ang tumong sa tanan, kundi ang tanan nga atong nadawat, hinaot paunta, makabalo kita, magpaubos. Kaysa pagpaubos, makita nato nga kita gigasahan lamang sa Dios o kita maging mapasalamaton. Og bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, dili ang dungog mga kaigsuunan. Naa ang tinuod nga imahin sa pagkabulahan. Naa ang tinuod nga imahin sa tinuod nga kalipay. Ang Dios, ang atong Ginoong Hesukristo nga gilansang sa krus, walay manggad, walay gahom, walay kalipay, walay garbo, nagpaubos kay iyang gituman ang kabubuton sa Dios. Ang susi sa kalipay o pagkabulahan, ang pagtuman gayod sa kabubuton sa Dios sama sa gitudlo o gihemplo sa atong Ginoong Hesukristo. Atong bag-o ng atong pagtuo, nagatuo kami sa usa ka Dios.
Nagatuo kami sa santos katoliko apostoliko simbahan. Nagailangan sa pamilya para sa pasayuan sa bansa. Nagpaabot kami sa pagkakalo sa mga nangyayari ug sa kinabuhi. Karong adlaw gipasaligan kita sa atong Ginoong Hesukristo nga ang Dios nag-atiman kanato sa espesyal nga paagi alang ni adtong mapaubsanon og mga sinalikway ug gilutos sa katilingban. Nagantihan niya sila sa gasa sa gingharian ni adtong nagkinabuhi sa mga bili ug mithi nga anaa sa kabulahanan. Magampo kita nga hatagan kita sa grasya nga magmatinud-anon sa pagpuyo ning mga bili sa pag-ingon. Ginoo, pamati kami nga nagaampo kanimo. Alang sa tibuok simbahan, ubos sa paggiya sa mga lideres, hinaot nga sila mamahimong masanagong ehemplo sa pagkinabuhi sa espirituhanon nga bili ug moralidad, ug dili mahaylo sa pagsulay, paghupot sa mga material nga mga butang. Magampo kita. Ginoo, pamatian kami nga nagaampo kanimo. Alang ni adtong nagbangutan, kantong nagantos tungod sa mga inhustisya sa uban nga nakita nila diha sa katilingbanong Kristohanon ang tinubdan sa pagpahulay o pagpadasig sa kinabuhi. Magampo kita. Ginoo, pamatian kami nga nagaampo kanimo. Alang ni atong naningkamot nga pauswag ang kalinaw diha sa kamugnaan o kabuhatan. Nga unta dili sila mawad-an sa paglaom tungod sa kalisod sa mga gisabgubang nga buluhaton. Magampo kita. Ginoo, pamatian kami nga nagaampo kanimo. Alang ni atong mga adunay kahibalo o gamhanan, nga unta sila maluoy ngadto sa mga taong walay koneksyon o panginabuhi, aron sila usab makasinati sa kaluoy sa Dios. Magampo kita. Ginoo, pamatian kami nga nagaampo kanimo. Alang sa mga batan-on sa kalibutan, ilabi na sa atong nasod, nga sila maghupot sa bili sa pagkaputli sa kasing-kasing, diha sa ilang panghunahuna, sa pulong ug sa buhat. Magampo kita. Ginoo, pamatian kami nga nagaampo kanimo. Alang kanatong tanan, nga atong huptan ug hatagag bili ang pulong sa Dios, pinaagi sa pagbasa niini, pagampo niini ug pagpuyo niini sa atong kinabuhi. Magampo kita. Ginoo, pamatian kami nga nagaampo kanimo. Alang sa atong mga igsoong nangamatay, nga mahiuban na sabanay sa Dios dito sa langit, uban ni Maria o sa tanang mga santos, ilabi na ang mga namatay sa biktima sa COVID-19, biktima sa gubat sa Ukraine, ug sa lain nga mga nasod. Ang mga sakop sa cooperators, benefactors, ug sponsors sa Paulines Media Mission. Magampo kita. Ginoo, pamatian kami nga nagaampo kanimo. Ginoong Hesus, anaa kanimo ang mga bili sa kabulahanan ug ang ilang katumanan. Sa among pagpaningkamot nga mahimo kining labing mahinungdanong bili sa kinabuhi, hatagi kami sa imong mahigugmaong grasya, hangtod nga among maabot ang paghari sa mga kabulahanan. Din ikaw nagpuyo ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Ikan kini kanan, kanimo
aron pag-ampo kang mga kining inyog akong sakripisyo, pagadawaton ta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. O Ginoo, nagahalad kami diha sa imong mga altar sa mga gasa, nga timailhan sa among pag-alagad kanimo. Itungot nga sa pagdawat nga maluluy uniini, mahimo kini nga timaan sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Bayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gay nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagkatawo giuli niya ang pagkamatarong sa tawo. Pinaagi sa iyang pagpasakit gipapas niya ang among mga sala, ug diha sa iyang pagkabanhaw gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang pagkayab balik kanimo diha sa himaya, giablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit. Og busa ang mga anghel sa kalangitan nagadayeg sa imong himaya, og nagduyog sa tanang mong mga santos diha sa ilang walay hunong nga pag-awit sa pagdayeg. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitasan, daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitasan. Santos nga Amahan Dios nga tunay makagagahom sa tanan, angay matarong gay nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Santos gay ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikwas yaw pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug niingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikwas siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug Panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Una sa kami sa imong kamatayon, ug nagmantala sa imong pagkabanhaw, ug walay kang mubalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuyog kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami manggakalawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdum Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan.
Himo ang mahingpit kami da sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Romulo among obispo ug sa tanang mga pari, relihiyoso ug laiko. Hinumdum usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanang sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himo kaming angyang nga makaangbit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ikaw nga daykon ug amoy ikaw mahimayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan. Diya sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanan dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Gitudluan kita sa atong Ginoong Jesucristo nga atong Dios iyang amahan, karon mga hastang tawgon siya. Mangayo kami kanimo Ginoo, kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa salag malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Sa imong mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among masala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton na tagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Peace be with you. Peace be with you.
Ang atong Ginoong Hesukristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit anang sa panihapon sa Ginoo. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Sa mga nahisalaan, tinapay sa kinabuhi, pagkaon sa kabus. Yesu, panis pitelorum patris. Yesu, fons vitae aquae. Cibus et totus noster, cibus et totus noster, in itinere, ad domus Magampo kita, o Ginoo, kay imo kaming gilig-on sa gasa sa among kaluwasan. Itugot nga magtubo kanunay dinhi kanamo ang matuod nga pagtuo. Pinaagi niining hinabang sa kaluwasan nga way katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga masakiton. Ginoog Amahan, Dios nga walay katapusan ug makagagahom sa tanan, pinaagi sa imong panalangin, hatagan mo kami kusog ug panabang sa among kahuyang. Sa imong kaluoy, hikapa ang mga masakiton. Palingkawas sa sila gikan sa sakit ug ipahiuli kanila ang maayong panglawas. Aron diha sa kasiguruhan sa imong kaayo, magdayig sila nga mapasalamaton sa imong balaang ngalan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyong atong Dios nga makagagahom sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng Santos nga misa, manlakaw kita sa gugma ug kalinaw ni Kristo.
Nasyon nga gisaon tumanoy, buyatan iyang pulong, isang yatang malipayon. Si Kristo ang pulong, si Kristo nga mapinanggaon, si Kristo sa liturya, si Kristo isang yata. Himaya sa Amahan, sa Anak ug Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug hangtod sa kahangturan. Si Kristo ang pulong, si Kristo nga mapinanggaon, si Kristo sa liturya, si Kristo isang yauta. Si Kristo isang yauta. Way to Happiness. The material in this book was written with a particular purpose, a special method, and a deliberate spirit. The purpose to bring solace, healing, and hope to hearts, truth and enlightenment to minds, goodness, strength, and resolution to wills. The method, the application of the eternal moral and spiritual principles to the basic problems of individual and social life today. Way to Happiness is available at the Paulines Media Center, Bolton Street, Davao City at $2.75 per copy. Gospel Power 2026. St. Paul declares that the gospel is God's power for the salvation of everyone who believes. In Romans 1:16. Whenever the announcement of the gospel encounters receptive hearts, God, acting through the Holy Spirit, unleashes the saving power of Christ's death and resurrection, and brings about the transformation of the face of the earth. Gospel Power 2026 is your daily companion in growing your relationship with Jesus. He is our hope, strength, and consolation as we face the ups and downs of our daily life. Avail now. Gospel Power 2026 is available in our Paulines Media Center, Daughters of St. Paul, Bolton Street, Davao City.